Ay, uy. Kabalo mo kung asa dapat din patilanan. Oh, kablo ko ba? Dito to. Dito? Magdiretso lang tani. Oh. Ang panguta na. Dili mo mahadlok ng patuli. Dili. Dili, surdo dili. Dili, ay, dili. Ano man. Pantay bitaw, sige, diretso ta. Tao. Ano? Ay, brag mo naman ako. Asa? Kana mo, kana. Kana. Sure ka? Brag dili man, uy. Tanaw nga. Manli ay. Gani mo dili man no? Lubaay mo na. Taba, ako ni sila. Uy! Katuli na lang gani. Murag mao namang guro ni Bayo, kay nagyaw-yaw man na magpatuloy daw ta. Kabalo man siya. Kapasig mao namang guro ni. Atara ka. Oo. Asa mo? Sunod mo, sunod mo. Nili. Ay, magkakalos ko man siya. Lingkod. Oo. Kabalo ko, nalako na para magpatuloy sa buha. Bruh. Ha? Alam man, bayo, albularyo ko nga manuli ay. Oo. Lingkod lang mo dira. Oo. Lingkod lang mo. Ikaw tong patuloy din ko. Kita man siguro ka ako nanalo rin. Bruh. Ako yung manuli ay eh. Sige. Kita man eh. Dini magic ka, dini magic. Oo mo, pinanganan nyo. Ikaw. Pila na? 30. 30? Sa bagay, no nga. Lagpas, siguro 30 na yung nga na. Bawa na ganing ipon. Gulang-gulang na gani. Ikaw. Ay, ay, susuda. Pila medad. Dusi ko. Yan na, very good. Ikaw, pila medad. 18 na ako, 18. Bruh. 18 na ako. 15 lang. 15 lang. 15 lang. Adi sojo. 18. Adi. Ay, 15 lang jalan. Mawiliyon. Kasi 15 lang. Gane. Kita mana? Dini magic ka. Kita mau ikaw. Kita ka. Taon. Kita ka kani. Ikaw kay 15 ka. 15 ko. Ikaw. Ane gulang-gulang mo. Wala man kay kuan, wala naman kay ngipon no. Bangagan na ninyo, bangagan. I-measure ninyo sa inyong kuan, pututoy. Ha? Ay, i-measure. Supod bangagan. Tagan ta mo 5 ka minuto. Ah, sige. Dito mo gawas. Sige, sugatan sa ninyo. Oy, latlaad lang. Wala mo pan, down sa, down sa bayabas. Daw sa mayabas. Wala. Wala, down bayabas. Wala. Ato lang. Down na naman na down. Lokay? Kana, lokay. Paano lagi? Sa bagay, basta mga gulang-gulang na edad na sa 30. Balo yun na. Sige ba, ano? Balik. Hindi ka natin din sa ano? Lukay? No, mo niyo, lokay. Pwede ba na? Sa bagay. Sige. Atok. Diba? Ulay ha. Hindi mo atok. Diba? Katong nipa. Ito maong ingon sa ano? Atras. Mahal. Siya man bitaw. Dito. Nipa. Manay oy. A few minutes later. Lakal. Pila. Sukat na ninyo yun. Na-measure na ninyo. Gusto ka dako? Gusto ka gamay? Sige. Kabalo ko, dagko yun, di ba? Dagko kong kwarta ni. Lingkod. Dito ba? Ano mo katong dan.
Oh, mana na. Oh, sige, kinsa na. Kana. Lili. Ay, ulok. Di ambil mong kan. Oh, kato yatras ko na. Para dako lugar ba? Dako atong mga kan ba? Dako atong dito. Iya, atras ko. Alaban ka din. Ay, dodlo ba? Ka lang balo. Di ambil na mong ka tissue. Habis. Mana yan? Oh, malong. Bukan dari malong. Malong terus. Alay. Mere. Suta. Suta. Oh, padere. Kenapa na dili makitaan sa nagbibig ba? Oh, dara isulod. Ganito. Oh. Kaon na. Oh, kana. Sulod. Di kuniti. Oh, lang. Na, bunit. Isa. Dua. Oh no. Ay, isa pa. Pala. Sige, ako na yan. Aduh, kamu. Ambil na. Oh, dito na. Uli na. Ama. Oh, sige. Sige, next. Agay. Doon na next part. Okay, mana yung isa? Agay, walang bilang. Ano naman? Hindi nga ito lang. Simple. Hindi na. Dire. Ako na daw. Di wala po kayo malong? Hindi ka na. Ayaw kaya. Silang. Ha? Silang. Tabunan lang dekat. Ambe, ay, tabunan din. Mandalin ko akong wala ang pante, ang napkin, right? Kupan. Dagko, ang lagi mo, American size, mo siguro ang kuhan lagi. Sige, na. Nakakuha na kagdaon-daon? Ako na. Tabunan natin ka ha. Isulod ni mo ning kuan kining pud ni mong kuan. Na. Dako. Okay lang. Gunite. Ana ha. Dito lang ha. Siya man nakabagay sa mga siya. Siya ano nga may nibala. Okay, cool. Ay, grabe oh. Nangisog. Ay. Lang sa kanilang kaon na down. Makan hana. O sige, tama na. Sige, kana. Ano? Ayun. Isa, doha. Nahiwi. Paano nakawa? Sige, okay na. Okay na. Hindi na na dito. Oo. Hinay na. Sige. Next. Okay na isa. Okay, satu. Bisa na. Okay na. Dua. Okay, ito isa. Yan na dito man nagpakulakol ba? Pagkali na. Hinadali. Lemong kan, ano eh? Wala naman na yun, Mission?
Wala man eh. Wala man lagi bangan. Ha? Silbi nito. Basta na nga ni, isod ka ni Gyud. Ako dyan mong bayaran eh ba? Hindi ko na yung mama na, si Lorna na ako. Hindi na ako yung mama niya. O sige, solve na nato niya. O, usap sa. Sige, usap ka. Ano ba? Ko dati, wala ko. Tuli ko dahil yan nila po nagtuli. So po, sige, solve na ako ha. Ah, nila. Tabon sa. Sulti ka. O. Anak gamay, anak ako. Kuwan. Grabe ko naman ni ka nag-grip day. Katulo. Busa. Tindog. Buwa. Oh, sige. Sige pa, isa pa. Tindog pa yun. Sige pa yun, isa pa. Last na. Alang na. Oh. Gunite. Na. Isunod na ako ha. Isunod na ako ng bakal nga. Pinatusiyan akong bakal. Ha? Isa. Duha. Oh, gunite. Bukan kaya na di mahulog yung pan. Subukan ako sa gamay ang muna siya na ito lumurag. Adol. Dulay nag-unlock eh. Bigta ako niya. Nangisog yun. Muda ko rin. Isa, dua. Ito na ito diri sa kanila. Sabi ka makaya lang. Kaya. Isa, duha. Ay, at madutlan. Nito di madutlan man eh. Madutlan. Oh no! Sige, ikaw na buka ka may wala. Ha? Ano na ko ha? Pintruan na isa, duha. Istig dari grabe. Muluko, magmayo. Di ka madutlan. Lasa lang yan. Lasa lang yun. Muna na ako ba? Ang bato na ko. Grabe, nag-abog-abog naman eh. Bro, ito ha? Oh, ay, kagilok ka na eh. Dragon. Ay, ka na eh, last na. Pag di ba niya madutlan na, itaan din yung strategy na putol yun eh. Oh no! Saya, i-help ng kwan. Pag di palagi naman ko, putol yun itanan dyan pa. Dahil isa, duha, tulo! Agay! Grabe, nag-abog. Grabe, ganun di ba niya madutlan eh. Madutlan no? Siya gano'n sululo ate ha. Naman sige. Pag once daw gamay ang kuhan, bakit? Gamay daw kong tulion. Ba't gamitan daw ako tanan di ay? No! Ano ate na, pagkapi na. Tawang! Grabe naman yun eh. Nililis ako patuli. Dili mo pwede na yan. Magpatuloy ka sa tuwa. Sige, bilang ka. Mo yapog tulo. Tuloy na natin. Ha? Run. Nagasa na. Huwag mo ng mga bayad daw. Mga bayad daw. Ano mo? Buang mo ha. Ano mo? Alam mo, tuloy niya. Nanagan mo, bisag tuloy na mo. Buang mo siguro mo.